nasamdan ang driver ug duha ka pasahero niini human mahulog ang ilang sakyanan sa usa ka pangpang sa kurbadang bahin sa Purok 5, Barangay Iba, San Isidro, Davao Oriental alas 10:35 sa buntag, June 6, 2026 adlaw Sabado. Sa report nga nadawat sa DXDCR Davao giila ang maong driver nga si Ariel, 32 anyos, minyo og residente sa Purok 4, Upper Limonso, Padada, Davao del Sur. Migula sa inisyal nga investigasyon sa San Isidro Municipal Police Station nga padulong sila sa mati apan pag-abot sa lugar sa insidente natapsingan sa usa ka trailer truck ang likod nga bahin sa sakyanan. Tungod niini nakabig ni Ariel ang manibela padulong sa pangpang ug miresulta sa kadao sa sakyanan ingon man samad sa driver ug mga pasahero. Hinuon daling gipangdala sa Lupon Hospital ang mga biktima aron mahatagan og medical nga atensyon. Nasayran sab nga gimaneho ang truck sa usa ka nato 44 anyos minyo og residente sa Prestige Subdivision, Kabantian, Buhangin, Davao City uban ang usa ka helper niini. Sa karon nagpabilin pa ang sakyanan sa pangpang apan gikustodiya na ang driver sa truck alang sa tukmang disposisyon.